Subad na sa sinulog kitang tanan mangpit senyor. Senyor kang lolo kini, senyor kang lola kini, senyor kang tatay kini, senyor kang nanay kini. Sudan ni balanghay, mawi akong dungog, sayo lagi pari sa pag-iok sa Yo, what's up mga ka-Chur Boy, Vince Original. Welcome back to our YouTube channel. At kung bago ka pa rin sa YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Huwag mong kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel, Vince Original. Click ang subscribe button para lagi kayo updated sa mga bagong video. At so ngayon mga ka-Rek, andito tayo ngayon sa Carmen. At syempre, meron akong kasama ngayon si Rusty Boy. Ang nagdas pa tayo ilaga, si Rusty Boy ang dako. So karon mga ka-Rek, naata karon sa Carmen para mamahid na punta mga ka-Rek. So, okay mga ka-Rek, unya, mamahid ta, kauban ng kapon na to si Rusty. Katunduhan na to kakauban, wala to karon kay trabaho na ko ng mga ka-Rek. So, mananaw sa tag street dancing, kaunya, mamahid na punta. Kita na ko ninyo mga ka-Rek kung unsa jud kadaghan nga ri ang tao nga ri sa Carmen. So okay mga ka-Rek, grabe jud kadaghan og tao nga rin sa Carmen mga ka-Rek, no? Unya mga ka-Rek, karon mga ka-Rek, kay amo lang ni kuluran ng among daong para niingon si Rusty para daghan na ko nang magpa-picture na po niya. So okay, nakailis na karon si Rusty, ug amo na ning hugawan among daong. Ug okay, hugawan na to atong daong Rusty, di ba? In 5, 4, 3, 2, 1. Yo! So okay mga ka-Rek, nahuman na mi og make up sa mga naong karon mga ka-Rek. Grabe na jud ka ito matong naong. So daghan sa kay pinahiray nga rin mga ka-Rek. So dili sa may magpalupig. Ug dili na to gayon. In 5, 4, 3, 2, 1. Magsogo na mig panglakaw karon mga ka-Rek. Kauban na gyapon ako karon si Rusty Boy ang dako. So okay mga ka-Rek, karon kay nami interviewon karon mangita mi og kanap itong among ma-interview mga ka-Rek. Dapat Rusty dili ka magwauwaw. Huwag tanga nang mauuwaw Rusty kay. Okay mga ka-Rek, naa na pud ta interviewon karon ug i-pass forward lang nato pero makita ra nato sa next video. Boss, kailangan itong Beatmaster, boss. Miss, asa mo pa doon, miss? Kuya, kami na sa niya. Uy, makumatana ko ba? Madong Miss Ila. O, basig na may gusto i-shoutout. Ay, shoutout sa akong mama. Mama. Yeah, unsay inyo? Unsay pangalan niyo vlog? Benz Jetro Original. Ha? Benz Jetro Benz Original. Nitro Original? Oh. Yeah.
ay kalit ka sa lata. Oh, yeah. Arriba daw gamo! Mga tao. Miss, nakoy pangutan na ba? Kailan mo itong bitmas? Itong kauban niya ba? Vince Citro original. Pizza? Bitmas. Okay mga karig, karon kinag-uwa naman karon magpasilong sa mic. Kay basi mabasa yan yung mga make-up. Nangatangtang lagi yung mga haras isa. Ganun na. Hindi. Ikaw niya mga karig kung mawa na ng uwan, lapos lang ito eh. Asa ta mga lapos kasi? Laho. Baga ganun. Okay, sabi. Okay mga karig, nakabantay mga red dapita, nawala na among mga black maskara mga karig. Kay grabe na jud kaayo kakatol sa among naong. Maong amo na lang gitangtang ang among maskara mga karig. O mao na ni ang among naong mga karig. Wala na ni black maskara.
asa sila dapit nagsayaw mga org. So okay mga org, tanaw sa tagsinulog karon. Sugod na sa sinulog kitang tanan magpitinyo. Senyor kang lolo kini Senyor kang lola kini Senyor kang tatay kini Senyor kang nanay kini Sudan mo balanghay, mauwi akong tulog Sayaw na giparin sa pag-iog sa sulok Mga chiko panangkin, alam sa santo ninyo Ihalat ang kinabuya o talipay ang inuo Siya ngayon ang puso Sugod na sa sinulog kitang tanan magpitinyo. Sugod na sa sinulog kitang tanan magpitinyo. Senyor, senyor, kitang tanan magpitinyo. Okay mga org, gawas mi ngadto sa Opal kay daghan jud kayo mga tao ngadto mga org. Ug nami karon sa municipality of Carmen mga org, nami karon sa Multicab ug nagtan-aw sa ilang live stream diri sa gawas. Nag-perform na karon mga org kay ang tribo Malipayon. Di ba Rastisa? Okay ra ka? Okay mga org, naarami nga rin, nag-standby og nakapareha mig t-shirt ni Rusty sa atong Benz Cheater Original merch. Cool. Okay, pahuway sa mga rin mga org kay medyo kampo yung kayo sa Blackout. Kay update rin tamaon niya sa among padolngan mga org. Nangita sa mga kananan ni Rusty mga org kay gigutom na jud siya niya gabi na po. Di ba Rusty? Okay mga karig, mangita sa kananan og nakakita na may kananan unya mga na ta mag time lapse na ta. Okay mga karig, nakuha na mi og kaon og naami karon sa tupad sa munisipyo mga karig ug diri lang Manisco mga karig kay dili mi maglakaw-lakaw og diri lang Manisco kay tagsunod kaayo og tao sa napita mga karig. Kung unsa jud kadaghan ang karne mga karig, mausad ang SRT ug diri na to mag-enjoy ta ug manayaw tangali napita. Here we go!
Vince City Original. So okay mga karig, naabot na jud ta karon sa balay mga karig. O grabe jud kayo, kalingaw na to kaganiha mga karig. O grabe pud ka daghang tawo ngadto sa Carmen mga karig. O pag uli na mo kaganiha mga karig, wala na po yung mga sakyanan. O nag-inilugay na sila sa kasakyan kay lisod jud kayo ang sakay mga karig. Labi na nga gabi na kayong dako mga karig o alas 12 na pud mi nakauli mga karig. Abi jud kayo kalisod o na enjoy ra pud mi sa mong lakaw kaganiha mga karig. Unta makita mo sa akong video nga karon nga akong gihimo mga karig. O grabe jud kayo na enjoy nga sa Carmen mga karig. Wala lang kayo nagpakita sa mong naong mga karig nga grabe jud kayo kahugaw kay si Rusty mga karig nga ningon ingon siya nga daghana na tug tawo nga ingon na to ani ang atong naong mura nang kunog nahugs kanal mao to nga naka-decide mi nga amon lang trapuhan ang among naong para malimpyo siya tan-awon. Okay mga karig, ug diri lang ako tapuson ng akong video nga akong himo kaganiha mga karig sa Sinulog sa Carmen. Ug grabe jud kayo kadaghang tawo ug mas grabe pa jud tong kadaghang tawo ngadto sa Sinulog sa syudad mga karig, Sinulog sa syudad. Okay? Ug sa wala pa jud naka-subscribe sa YouTube channel, ayun yung kalimti mag-subscribe ang akong YouTube channel, Vince City Original. Click and subscribe ko para lagi kayo. Okay? Nandito na lang. See you in the next vlog. Bye-bye!